Ayan! Maayong adlaw sa yung tanan. This is Klein, yung admin sa Little Faith. And welcome back to the Little Faith podcast, Bonfire Session Season 3, Love Life. And I am aware, Lil Fam, taas-taas yun akong hayatus. No? Murag katong author sa Hunter x Hunter ba? Hayatus ba? Mura matagsikat. Ano yung hayatus? Tungod kay na mga sirkumstansya nga gikinahanglan sa akong 100% nga attention. And mo to, akong gihatag akong itang daang porsyento. And now, gihatagan tag opportunity nga makabalik ta pod og podcast sa studio via online. No? O syempre atong padayonon ang ato ang Little Faith podcast, no? Especially karon sa season 3. So, kung wala mo naka-update sa ato ang season 3 or kung unsa ang what season 3 is about, pwede niyo i-check ang atong page, no, Facebook, Little Faith. And again, ang title sa atong season 3 is Love Dash Life. Love Life. Basically, we will be talking about love and how it relates to life. No? And so this evening, we are blessed with the presence of a very special someone. My long lost friend. Long lost brother. Brother. So here with us today is Sir Mike Salubre. Sir, can you introduce ourselves to us? Can you, ano ba? Di ba nagsabot tabay nga, binisaya ara tabay, ano, nag-English man ta? Pero sa ano naman, Can, tama. Aron ay nung bright ba? Can you tell us more about yourself? Go. Okay, good evening, good morning, good afternoon sa tanan itong mamiminaw sa itong Little Faith. Ako dahil si Mike Salubre. Gusto ko friend ni Klein, Brother Klein, since college. We've been friends since college. Daghan ni mga kaagi nga kami lang nakabalo sa among mga kaagi sa college. At karon lahi nagkatigo lang, lahi nag priority sa life, lahi nag yadtuan. O karon ako diri sa Thailand nagtudlo for about several years now. I think 6 years, yeah. Dati wala ko plano mag-anhin diri sa Thailand kay like magunsa ko diri nga. Like for example, first time one ko diri tapos wala ko kabalon sa buhaton nako. Then pag-abot na ko diri di na ko gusto balik og Pinas. Wala siya ang plan niya. 6 years na to, bay? Oh. June 2019. Mura ra mong tug Dali ano, na bay? kayo. Pero Mura ra mong katong tug pag kanisa. ako diri bay pag na ako diri dili gito planado nga kuan kay like for example sa akong tita na nihawas lang school tapos nag-reach out sa kuha. Then basig gusto ka mag poly diri sa kauban sa school kay mahawa na siya sayang kayo nga lain ng poly. Tapos ako gusto na ako nga magunsa mo like ako ra isa mo lupad diri sa Thailand tapos first time tapos everything wala ko balon sa buhaton. So mo na nga pila pa ka days wala pa ka decide niyo di sa ka decide karon. So mo na nga ang kuan tita nagkuan na nagkarakara na sila nga dapat nagi mo puli. So mo to nga wala ko naka anhi dayon diri So mo to nga akong igagaw cousin ni anhi siya diri siya ni anhi pulis ako Then, pero pila lang ka months ang igagaw nagtudlo siya sa kuan niya siya nga di niya daw kaya diri Tapos sige na siya reklamo kay mo lagi na mag-research siya kuan sa English nga nasulti. Sumana nga nagproblema na pud tita. Nagproblema akong tita. Kasi mo puli diri sa magin di chat pud sa ko mo na nga ningan sila nga last na nga kuan og walay mahidri sayang kaayo ni nga opportunity nga naanay kuan but nindot yung school tapos kuan tapos ako sayang Lord help me nagampo tabangay ko sa plano mo kay para sa ko wala gid koy plano mag-anhi diri like wala ako kabalon sa buhaton matog airport sa kay airplane first time tapos international pa so man nga pila pa ka days then after 3 days naka-decide ko nga o sige madto na lang ko so man akong mga tita supportive kay sila pag decide na ako book na sa ticket after then pagka next day lupad din ko diri August
18 or before sa birthday sa Queen Dria. Abot din ko Dria. Pag abot na ko Dria, holiday. I think Thursday or Friday. Abot na ko Dria. Then pagka Lunes, nagtudlo dayon ko. Tudlo dayon ko. Pag abot na sa school, introduce ko sa school. Wala ko balon sa baton kay kung mag-English ko, wala ko kabalo kay ang boundary sa kwan dira lisod sila maglisod sila kuan sa English, salty or sabot sa English. Muna nga maglisod pag-adjust ng ana. Then first day or second day, ang gigamit ng lesson plan kay lesson plan sa Pinas nga kuan. Pero lahi kay bay. Ang lesson plan sa Pinas kay pila pa ka page. Pag abot 3 1 to 2 3 page nga. Tapos lahi na siya og kuan ang iyang details lahi-lahi nagkuan. Sumana nga lisod kay i-adjust ang kuan sa sugod dria. Sumana nga pila ka mga days, niabot og weeks, months. I'm starting loving na nagutsa na ako ang country culture sa Thailand kay let's just say sa mga palaliton, barato lang siya, though ang sweldo dili kaya taas pero sa pamaliton bawian lang siya. Naki 100 but magkapalit na daghan. Pwede naman na konsumo pila ka adlaw. Mga mga bumbay nga na mga lamas na kay 20 magkapalit ang ana. Mo na kuan. So mo na karon nga naguna ako nga di na ako makita ang self sa Pinas karon ug muli ko. Mao. Mo bawi siya sa cost of living kay bali no. Cost of living. Sa karon nagstay ko diri condo. Ang monthly na ginabayan diri is 5,000. Grabe no, imagine condo unit na. Condo unit. Kompleto na siya 5,000 na. Okay, so by the way, Lil Fam day akong tawag sa ato mga audience bay. By the way, Lil Fam, kani si Sir Mike, classmate na ako ni sa college. Pareha mi ani English major. So sa iyang gisulti ganina, kinahanglan og English comprehension. Dili lang comprehension ba no, kanang basic English gyud der ano. Basic kay kabalo ka kuan high school dira bay. Grade 6, grade 7, grade 8. Maglisod sila suwas ng pangalan sa English. Ay, mo ba? Bisa kung na kay pangalan sa Thai, ay kibali word for word ni mo no ang Tapos sound no English. Ang ilang pangalan nagsulat man din silang kuan sinina. Ako pa ingnon nga basa teacher. Yuri. Ito na pagbasa ana, di mo kabasa ana. Unsa ni mo elementary ni mo Yung word, i-pronounce yung word mga kuan ilang pangalan. Example, pungsapon, tanaporn, nga na. Kami no. Mga kuan nga na mga corn mga nga na. Pila ka ay usa ba months imong transition dira bay before ka naka totally adjust like kay na may una sa tanan isa sa mga gikahadlokan kay at some point sa akong kinabuhi nakaplano po ko nga moadtog Thailand wala pa ko nasulod sa akong trabaho karon mag Thailand po don ta ako. Ay, ikaw man siguro to akong ginachat to sa una di ba ako labtan lang yung COVID. So isa sa mga fears sa plano mag OFW kay ang syempre kamingaw, ang adjustment, unsa pa. Ikaw, pila ka months or years nimo na cope up tanan? I think sa ako ba, dili kay ko kuha into like anang mingaw or kuan ana demo college ba na nabulag sa parents ang mga pero ang imong adjustment dako kaayo kay ang boundary sa kuan language barrier lisod kay ka like example madto kag market magmalit ka mag-English ka di sila kasabot so muna kinahanglan nimo mag-learn og Thai so tempo din lagi para magkasinabot mo mga pila ka I think years sobra tuig pag-adjust nga inana from maglisod na kagsulti lisod og sabot sa ilahang tod karon makasabot na kaon sa isulti nila mga basic Grabe, na no? conversation na ka for 6 years na ayo day. Grabe tapos ang mga culture nila na-accept nimong culture nila like example ang estudyante nimo kanang saba kay sila maka-notice ko na mga teacher na Thai teacher bunalan nila kuan ay stick. sure Pag bunalan anaon pag ka nagbunal ana paslawan pa sila thank you tapos balag silang room
disiplinado kay lang ko andalian tapos like kada kita sa teacher kami na may kuan kanang gate duty nga magbantay mi sa gate sa Pinas murag wala man sa Pinas siguro na magbantay sa gate ba nga nagbantay mi na kanya ginagreet ang mga bata gingan good morning ana Dili na wala nato lang kung siguro na i-compare no kanang mo yun ta sa Pinas pa na dili na nato inanaon no kay atong tumong mm, karong gabi di man tamang dito. Kasi dito siguro ta sa ato ang kuan bay sa ato ang topic karon bay. To start off, agay mo plastar sa ko sa akong bangko. To start off by, what is syempre ang title sa atong season 3 karon is Love Life. Para sa imo bay when we say love sa imong stage karon na, unsa man ang pinakaunang butang nga mosulod sa una-una? love ugma kanang sa parents I think Di ba kanang lahi-lahi matag love asa man imong love karon sa ay asa man imong love unsa man para sa imo ang love karon? ang love is like taking care of myself like gina focus sa self in ana sa family ay dito sa gugma ba yun nawala nang kanang sa gugma sa karon nga karon Ang siguro kada sa mga past opposite experiences sex nga gugma inana nga gugma. oo siguro nawala na siguro ang kanang focus sa kagalingon sa career sa growth personal life siguro nagkatigo lang ta nagkalahi-lahi na gid og kuan mindset Mao, nga mao. ginakuan sa tong so Ang ano ba kanang before ka niabot sa inana nga mentality karon kay di man jud nato malalis nga na change gyud ang atong perspective. mm Unsa day imong perspective sa love before or unsa ang imong earliest memory nga naka-feel kag love? siguro sa una kay ang atong parents mingon kami sa una bata pa mi daghan mi ko Mm. ang pero karon kita tigulang na buntag kita pa mingon nga kami sa una nga na di ba kaya sa una sa bata pa like example kanang na-feel na ko ang love jud sa parents like magsakit ka nakadamdam ko pala edad na okay kinder ko nagsakit ko nga like sa gabi tunga sa gabi bulag na moy kuan sa balay na duha mong kwarto tapos Mm. nagsakit ko tapos ang mama matag siya alas 2 sa gabi oy manoy noy may ka manoy unsay ka mo dira ang problema di mo to nga ginakuan ko ning ginaatiman kuan dito nagtibok gabi mata siya nagbantay sa kuan nga nasakit ingin ana mo dito na feel nimo nga ang love gyud nga kuan walay Opo, maka sa tawag ana makalabaw ba o unsa? oo Grabe no. Makahappy lang ba kay kanang sa inyong family gani kay kanang open kayo nga mo express sa love gani para na uban family nga kanang magkiss sa mama, magkiss sa papa. Uban mo gud family bay kay dili inana bay kanang maulaw na no. ako ba Like ako dili ko showing sa kan ba dili sa gugma mo dili ko ba? showing nga love sa parents pero like sa kuag gakuan sila ha kanang through actions ingin anak kay mag I love you oo pero ginapakita na sa action like suporta ingin anak ng mga kuan butang pero like mag I love you or mag kuan murag wala kay sa kuan pero gusto ko nga bisag wala sa kuan pero ginabuhat na ko ginapakita sila ha ba Speaking dati of ginagawa kanang pakita si mong actions bay, kita ko atong ano ni bay, katong post ni mo bay nga gidala ni mo parents sa Thailand bay. Grabe kay to bay. Unsa gibati ni mga to bay nga kanang kuan para magud sa uban kay fulfilling kay ng achievement para sa imo bay. Unsa gibati ni mga to bay. pag-abot na ko to, like, duke, nagplano yung February pa niyo, okay, book tag ticket nga na. Book, pero ahead of time, ginakuan na ko sila, ginapakuan na sila passport, ginapakuan na kay, just in case, anytime, pwede tamo kan, mag-book nga na, makabook og ticket, kailangan may passport, di na magkuan. Sa mga to nga, like, I don't know, nagaplano siguro, like, layo, pag ginaplano na ako nga, anytime soon, pwede sila makaanhidria nga kuan. So mo na nga fulfilling kay sa ko bay nga magkuan ko. Pero sa ko ang self mi ko yeah, okay. Like just normal nga kuan pero at least nadala na ako sa dria. Like ang uban tao kini Oh. honest lang nga yeah, nadala ni mo yung parents sa imong kuan. Pero para sa ko nga okay.
Mura ka siya kuan. Normal nga Na, ingana. nagbasa ko sa Pero comment at ato least, bay kanang daghan kay actually kanang murag naibog. Ako pud mismo bay kay ingon ko bay nga ako pud ta no madala inani pud ta mm. mahatagan pud ta nako opportunity akong parents kay inani bay. Kuan O kay to bay, si mga mo na bay kuan kan. bay, like, kuan ba nga, bisan sa ginagmay nga mga butang, at least mahatag lang sa ilaha. Daw dili ko show way bay nga like ipakita nga mag I love you, mag an sila, pero sa actions ikaw gid sa ilaha nga with all Mm. my support, like for example malipay ato magtawag-tawag ni isang pet kan sa mama. Halos everyday magtawag-tawag sa mama man. Dili ko maboring ba sa una kay ug magkuan ang parents sa bata pa ta murag hadlok kuan mo kita kanang like kuan kanang Ah, dili pa kita close sa kuan sa parents. Karon kay murag mingaw na ko, like for example kada adlaw magtawag malipay ako mag-istorya, "Hi, may nga na, mga musta kay ni nga tong pan naman, na siya problema sa balay, mingon siya nga, okay lang gud manawag ko sa imo ha, nay kay mo share man po kuan sa imo ha problema nga na nga kan." So ako maminar po ko, mo ba nga na nga kan. So magkuan ko sa banga. Sa una, lisod kay mo share mong pens pero kamurag sila mo share na sila sa imo ha sa mga problema sa kuan nga na, tapos ikaw open na pud ka, like maghatag na kag suggestions nga dati ikaw mag ka tubag-tubag ka laparahon pa yung babaeng anak kay kuan tubag-tubag ron piti na yung baba. bay dako dako na yun tabay no. Yaga bara naman. Ma-feel na ko imong gipag-ingon sa una makalok ba ko bay nana pud ko sa una bay. Dako na yun tabay. Kay paminawa naman na to opinion. Oh mga na nga kuan mamina na sila kay yung concern na ba nga grabe kuan mi lang akong mama bay kuan gid na siya, like physical gid na siya nga mapanakit ingon ana. Never ko sa times una ba nga mag-suicide, like atong Mm. kuan nagkuanog kuan ba nagkuanog PC sa Mm. bubong ingon ana. Siguro sa to nagkuan siguro nagpa-anime ata nagkagumay ba, tapos siguro nakasabaan ko sa akong kuan sa akong papa. Taw to Oh. nga gibungalan ko. Niuli ko sa balay, naghilak grabe hilak. Mo makalisad ko nga kuan nagkuha og PC ikot sa kuan. Nga na naggitising-tisting na ako sa akong kuan sa akong liog. Yagaan ni Hintay ko bay nga kay ang kit uban mo di share og suicide bagay ka magsuda na. ni wala. Naghilak na lang ko, ninaog ko sa kuan. Naghilak na lang sa kilid. Ang uban mo share og kanang suicide nga mga story bagay ka nang maluoy kasi mo bay na-enjoy ko bay pagkatawa. Di ba kayo Yaga. magkasama ko sa bata. Bata pas ono kaning ana. Like mga binuhatan ba tapos binuhatan ko ba? Like napaisa ani ba nga. Like for example kanang kasabaan ka sa imong parents, sa imong mama. Ah. Ang una na matog bukin magrebuilding. Ingin ana. Mo rebuild tapos balikan ta mo ingana ana. Kaya Yag. napitan nga like kay kanang kasabaan mi. Kanang dugay manguli. Mulayas migbalay. Tuong gabi eh. Pero nara ni sa alam sa balay, tulog-tulog, may daigda sa yuta. Mm. Ah. Tapos ang parents, mangita, mangita sa mua tuong gabi eh. Pero nara ni sa alam Yeah. sa balay, may daigda. So tapos karon mo nagkano ko ba nga. Tapos mo ingon ko sa mama, may istorya ko sa mama, sa una gani nga ginakuan mi sa ginakuan mi ninyo, ginabunalan nga, tapos mingon na siya nga, oh ba nakalimot na mi nga na ang kuan. Nakalimot na mi sa gibuhat nga na. Ni Bay, mi, from matawa mag-share sa mga kaagi sa una. hello. Bay Manang ni also pilit kayo. bay. Kuan, sa Ay, mana nga, way. uga ko ba? Aka na nabalik na. Hay nako. Bay, from inato nga perspective sa love sa una, like focus lang ta ay ma-feel nato sa atong parents. Ah, compared to sa imuhang perspective sa love karon, unsa may mga factors nganong na change ang imuhang perspective sa love karon? Siguro sa experience, sa experiences. Di ba, gula ka experience, di ba niyo ma-recognize ang mga butang nga, like, mali dahi ito, na dahi, sa imong self, kung kinahanglan pa niya may change, abi niyo mo, mauna na siya ang standard, pero mabot ang time nga ma-change siya sa future. Kaya, syempre, like, for example, karon magkano na ka sa kung ano mo, standard test, mabot ang time nga ma-change pa na siya. Hmm. Like for example sa ato sa una, ah
o maka-inani lang ko, okay na yun ko ba? Pero Okay pag na. abot sa panahon, isa sa ako makuha na bay nga imong standards mag-change. Let's say for example, sa una bay, wala ako'y trabaho, bago tang graduate ba, anak ko, musulod ko Mm. BPO, call center, o makasweldo lang ko sa 16,000, pahit sa kaya na bay. Pahit sa kaya, dako na kaya na bay. Pero, Dako na kaayo. pag, pag abot ni mo bay, for example, sa ako karon nga, family, na anak ko'y bata, may imagine ako ba, o magsweldo ko 6,000 bay, pastilan, ay, 16,000 a month. Dako man siya, kay, Wala. compared to sa uban nga, kanang walang-wala yun, buhi, gaya na uban nga walang-wala yun, pero, sa imuhang standard ba, mo change yun siya bay, no? Machine kay syempre ang tao murag dili like ang tao kung sa tao ba like dili satisfied or kung sa nakaroon like maga kuan pag-change pa ang nahuna. Example, okay, kani karon nga time fix na ni pero mabot ang time nga daga na po tayo kinahanglan sa tong life, may ana. So man na nga ang abi na to nga kuan karon, abi na to nga pero mabot ang time nga kulang na pud siya. Mo na nga kuan ang tawag upgrade or unsay mga kuan. So, tama ba ko bay nga Dili if moingon dili ko, makontento, dili makontento ang tao. mm, tama ba ko bay if moingon ko nga, yung magkaganina nga, dili na nako priority ang kanang love towards opposite sex, kanon siya tawag na eros ba na nga love, dili nako Ayun. siya gikinahanglan karon kay, tama ba ko kung moingon ko nga, dili nimo siya priority karon? Sa karon siguro tungod sa experiences pa siguro ba. Okay, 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 okay. So, most Ah, probably, maabot ang panahon nga, basin, mo change ra gihapon ano? like example, ug lagi maabot, lagi siya maabot. Like Mm. siguro sa standard or kuan nga like syempre di ani abot nung mga na kuan mga mali nimo sa una, Mao. mali nimo sa karon. So man nga ga-change gud imong kuan like Mao. standards sa imong life. Nga sa Daghan karon gyud ug ko na maabot, ug na maabot na seryoso or tarong nga kuan. Sige, kila pero ug wala, leave it. Dag daghan gyud kog ipangutanon ta si mo, "Bay, kamusta na mo ni kuan bay?" Pero di na ako ipangutana diri bay kay mahimo ng personal kayo, tsismis na dili na siya mahimong ko ano. Di okay na part na sa kon part na sa tong kang experiences nga syempre dili taga upgrade o wala taga agi og mga bad experiences, good Ah, o experiences. tama. Lahi mo tag kuan sa tao. Pag open ako sa tong convo ganina bay nya gipislit ako media bay tan-aw akong pictures no. Uy, na ako yung mga nakita dito bay nga kadtong mga ginasend nimo sa ko ba nya mangutanad. Sunod na lang ana na lang kanang personal na nga kuan. Bay, today karon nag-start mata pagkabata niya ang change karon di ay how would you define love personally? Like love. Unsay kanang dako nga kanang wide gani nga perspective sa love, unsay definition nimo personal sa love, kay lahi-lahi man tag personal nga definition sa love, na ay uban love is understanding, love Mm. is passion, love is para sa ako, love is inani para sa imo bay personally, how would you define love? I think para sa kuha, agi ko na ko ang love is like love sa to take care, Mm. pag-amping, yan na. Like to take care sa akong family, sa akong self. Mm. Yeah, para po sa future, ingana. Kay basically bay, ako motuod jud ko anang ingon nimo nga pag take care labaw na kanang pag take care nimo sa imong self, kay follower ba ako nimo sa IG no. Sa ka. Mm. Makita na ko dito bay nga kanang ang imuhang pag-amping sa imong mga kuan ba karon bago lang gani siguro ka nagdagan karon. No? Mm. Ganina. Oh, di ba? So, Siguro ba, nabot po sa time nga like running era, like, gakuan po sa una, like, pila lang, this past few months, like, February, like, ginam-inom ko yun. oh. Tapos, mga pila ka bulan, pila straight, wala, kauban naman sa church, ginam-inom, hinga na. Tapos, sorry, Gay, gina-invite ko mo, hinga na, Mike, ano dali sa church, sa balay, tapos, sige, ano. Tapos, siguro, niabot ang time nga, like, ang pagkuhan ka lang ba kang jogging ko lang ko. Dati, gumotivate lang. Kung ano, pagpapayat, pagpaguan, ano ba, pangpa,
pababa sa timbang. Niabot ang time nga like gusto na magdagan og kuan, dagko tag pila na kilometers tapos niabot na pud ang kuan nga nag-register na pud sa mga dagandagan yung ana. Siguro na kuan changes tapos karon ang friends ay inom ta. Tapos ikaw na ngitaw balibad di balibad na ko nga dili o ka ngitaw graso nga dili ko nga na. Tapos wala na pud pangitay nga na ng mga kuan. Kay Tapos numdum ka ba nga na-change nag-chat na ko? kuan. Ay, kay numdum ka ba nga nag-chat ko ni Mumbai na mayat lagi ka? Ay, comment man siguro to. Saan ko mo sa kay during ng COVID like sa imong kuan sa imong self discipline mo magana ko ba nga, like example magpadayon ng kagkaon-kaon ka tapos gatambo ka tapos wala kay disiplina sa imong kagalingon ano mo kita may tabo niya kuan ka so mo nang gina-change po na ginatry ang self by ginatry na I'm trying myself nga dapat na changes nga makuha nga na may goal nga maabot nimo pero sa kay kapoy kayo I don't know kanang mawala ang kuan motivation nimo pero dapat sa karon ginatry na ko ang self nga kuan nga dapat consistent gid kay nga na like every morning ga exercise ko ring ana na og mabot ang time bay nga mag-guilt ko nga dili ko makabuhat ing ana nga mabutang sa akong self Which is good, di ba? Maka-stop ko og kuan kanang dagan or mga exercise nga na mag-guilt ka sa akong self nga og mag-stop ka karon tapos pag og mag-start tugod ka wala gyapon imong kuan useless gyapon imong pagkuan dati na kay goal so man nga ginatry na akong self nga bisan rag one day rest and next day padayon gyap nga na nga kan ba Aminaw ko niyo bay ba kay naka-wonder ko bay unsa isgot man kag siguro dili na ko priority tungod sa mga past experiences kay lahi-lahi ta na experience maka-wonder ko ba unsa kaya na experience aning dili na mo necessary nga tubagon na ma-wonder lang ko ba nga unsa kay naagyan ni tawhana bay kay Lil Fam sultian ta mo bay kani si Mike bay college mi ambot lang musugot na niya mong binuntagay sa Nit Central. bay duta Di ba? Inanaw niya. Nyambag ano gate ng nanay Oo. kadamdam ko namin nyambag pa sa gate nag-isip pang kinasangit Ang elementary mo man kaya tayo na. passes Passes. So, yeah, isa pa, si Mike sa una, dili man ni sa pag-iyon nga, pag-degrade kang Mike. Pero grabe, pag ingon na to, mo ingon tag pagkaon, grabe pud to sa una bay, kanang ambot lang, upait lang ba yun taan to bay, katong nag-outing ta sa IEO, nga, tanaw na mo kang Mike bay, hidlo kayong plato bay, apil bukog bay, wala. kaon sa inasulot kaon yung bukog nga na grabe Yaga, pero karon ba na change siya? Sakto kay yung ingon bay nga lahi-lahi taas ang possibility nga mag-change. Ingon man sila nga the only constant thing is change. Anya, delikado ana og dili ka mag-change, di ba? Or mag-change ka pero na-worsen ang imong habits. Sa imuha bay nag-change ka pero improve tanan makita na ako makatestify yugo sa imong kani love gani nimo sa imong self like sama sa imong gingon ganina love for you nga ma-describe ang love para sa imuha is pag-atiman whether sa imuha bang parents pag-atiman sa imuhang kaugalingon o pag-atiman sa future bay na dungga na nako ang imuhang pag-atiman sa parents, pag-atiman sa self. Pili ko mangutana bay og ang pag-atiman sa imong future. Unsa yung mga steps mo sa pag-atiman sa future? Let's just say like nakikipangyaban ka nakitong last February lang January to nag-Malaysia uban miya niya I don't know say kuan pila ka weeks nag-invite na sila kasi ka mag-church karon mo nang ati siya dito tapos after tapos gingan kong stop na naman di kay useless na gihapon ta like ako mag-bite like useless na gihapon nga magkita tapos wala gihapon hitabo sa to ingon anak nga like wala gihapon kay kon bagi gi-move nga kon mabuot di siya nga dili man yung joke lang sa man ka dili man priority ka ma'am joke lang ma'am ha
Ganyan ako siya sa una nga. Gusto pati ka ila-ilahon more nga na nga kuan maabot ng time pero ay siguro gusto lang siya makauyab nga na gusto lang siya nagdali siya sa iyang life so mo ato nga di nga siya na-stop na tapos di nga siya ako siya nag-long message siya tapos siya message reply na ko siya kabalo ba sa ko ang kuan so nakaplano nga daan unsay kuan ako buhaton futuristic mo ginaplano na ko daan by pro ko kuan ginabuhaton ang kuan so planohon daan ako so mo ato nga nagtanong kasi ako mo sa iya ha kasi ako magkuan so before na ako nabuhaton naunhan ko niya nga mag-stop na mga February 16 Yeah. siguro to. January 16. Tapos birthday niya Yeah. February 1. February 1. Maunta tong time nga mga yab siya tapos nakaplano na asa mo adto ingana. So mo na nga pag yung nag-stop sa mo na okay. Di-message na ko siya. Okay, kabalo ka sa akong gusto pa ta ka ila-ilahon then gusto ko nga nakaplano tanan ingana. So mo to pag-message ato mura dayon. Nag-stop Tapos din ka. ko. Ayun. Wala po ka Wala na na-explain. po ginagukod. Wala na po nagkuhan, habol. Nga na. Kaya, pare siya good ang para sa kuhan. Para sa kuhan. Think, di siya makasulti na to or kuhan. Siguro, gusto lang siya kuhan. Kanang, siguro gusto siya o kanang like, dinalian mo niya. Gusto siya, nanadayin siya, uyab. Nga na. Siguro, nag-expect siya katong sa Malaysia. Mga po siya ha. Nag-Malaysia. So karon, ang imong plano sa imong pag-amping sa future, unsa na ra man imong ginabuhat? As of Ginagawa karon. na sa self. Like, wala, og na yung maabot. Og na yung maabot. Dapat, mo na siya. Murag Like, nakapindot na ko nga nagmasteral man daw ka. Oo, nag-masters mo po na yung part, syempre sa career growth kay sa career growth nga ko kay nagplano ba ako ba mag-apply pa US nga na siguro nag-try ko apply last March tong 2 months vacation nag-try ko apply sa US wala ko may reply then ginabasa na ako mas advantage o masteral so mo na nga naka-decide ko mag-masters kuan siguro sa para lingaw na po dagang self nga na para din ang to ng mga sakit nga na kuan ginatry ng self nga na buhat sa mga gina-distract ang self ba gina-distract nga di na kon so mo na karon Kuan na siya, okay self-destruct. nawala na to ang mga kuan nawala na ang katong sa gugma nga kuan na focus na ko sa career growth sa self improvements nga na ang Tama. mga kuan So so nahimo mo na na siyang na yung realization niabot sa self karon self-destruct ba self-destruct in 5, 4, 3. Bay, mo na nga kani, siguro sa psychological nga aspect sa love. Do you think love is a choice? Love is a feeling lang ba? Or something else? Para sa mo, choice ba ang love? Or feeling lang ba siya? I think para sa ko bay I believe yun nga kuan starts with the feeling yeah starts with then na yung mga spark yung ana but the connection dili siya magstay there dili siya so dapat ang real love from feelings becomes a choice kay syempre so good gusto kuan pa nimo siya na kay feelings siya pero in the long run mawala gyapon nimong kuan tungod kini mga problema so wala ka nagstay so wala nga love is I think yeah pag madugay Okay. na choice na nimo na No choice. no choice na so mo pa gina na ko bisa pag makasal ko tapos wrong choice no choice yun so na careful kay ko sa kuan karon self Pag muna siya ang pag at take care sa imong future ba no? Kay ano bitaw to sila ba nga kung ang love is feeling lang. Syempre feeling moabot yun ang panahon ba nga mawala yun na. Mura ra ng Mawala. kalibangon. Mawala mo yun ang kalibangon nga Mawala. pag ilibang nimo na. Pero once choice nimo bay kanang pilion ganin mo siya like kanang pilion mo siya everyday palagi. Sana Kuhan yun siya, no? ako ba na No? gipili pero wala ko gipili nahulog siya nga kuan bay nahulog siya nga I don't Oh, na pero dia. na something nga basta sakit kayo First choice day. First choice day ka. Nagstay Di as a pilion. madonggan nga
Bakit ano niyo Tama may to. patayag? Tama to nga. Itawa. Ginalingalinga. Gina-self-destruct ng self. Ay. Silly bit. Gas yung bitaw eh. Pero, ay nako. Asa na ko ani? Nawala na ko sa Pasig. Bitaw bay, ang ako among isa sa mga tumong ani bay nga kani nga love bay Mm-mm. is nganong gihisgutan ako ni. It's not dili na siya tungod anang ano bay kanang for the clout kanang Oo. for the monetization. Ako sa kong kagulingon bay, curious pa jud ko unsay meaning anang love. Unsay Mm. dili siguro sa ako ang part karon ang description ako sa love is responsibility kay na ako'y family. Pero Mm-mm. dako mo kayo nga spectrum ang love bay unya kabalo ko nga dili na ako na ma-learn tanan not unless mangutan ako sa lain-lain nga mga tao. So mo ni siya Mm-mm. ang rason sa inani nga podcast nganong mangutan ako unsay definition sa love si moa, and then ultimately ang pinaka-ending ani nga objective is that ato siyang ma-relate sa gugma gani sa Ginoo para sa ato Mm-mm. no? Kay sa ato as tao siguro one at a time ang atong description sa love. Nga, para karon love sa ako ang love para sa ko is inani. Pero kana siya bay sa Ginoo bay saknong na niya tanan nga love siguro. I don't know di man ta Ginoo pero the fact nga masabtan ta niya tanan-tanan niya lahi-lahi tag Ang batasan patumabal siguro kayo ba? Dili matungkad ang kan. no? Para sa Ang mga bay patumabal. is love unconditional or should it be? Or sa Bisaya pa, Kuha siya. unconditional. Sige, go. Unconditional. Unconditional, sacrificial, unconstant. Yeah, nga na. Kaya na mo uban niya. Di ba when we say unconditional, wala siya kapalit. Wala. So, before siya maingon niya, before ta moabot dira sa walay kapalit, dapat dili ka mangayo daan og something. Like for example, Wala ka palit. kanang dili ka mo kuan ba? I-love ti ka pero inani ha. Ano for example, Let's say, like, tabangan ti ka, like, gano'n nga, tabangan ti ka, pero sa imong na, in the future, basig makatabang ni sa ko, di ba? Inana. Ngayon, So, Mm. ang imong approach is unconditional love kay tabangan ti ka pero naakay intent ba nga Sa imong mind. kana ba yung ka dapat imo love sa ako unconditional. So miskag ba yung ka unconditional na gihimo na nimong Dili na conditional. siya unconditional. Di ba? Kay giingnan mo nimo siya nga dapat sinabi unconditional ko sa imong imong love mind. sa Bisag buhat nang gisulti sa iya ha, pero sa imong nahon na, maabot ang time nga kuan, ubalik sa imo ha, conditional na siya. So dapat, unconditional love yun imong ginatuan. Siyempre, ang God's love doesn't want to be like perfect. Di siya as in perfect yun yung kuan. Kung mo lang button is, siguro kita ang Ginoo no, like for example, kita ang Ginoo tapos kinukuan, siguro nang matay na yung mga tao. Lahat. Pero grabe, di mo nga Ginoo. ang patumabal kay nga love sa Ginoo. Kita Di ako siya ano ba? ma-measure. Kita ako og salida bay kani dako kay ni impact sa kuha kani the shock. Ang issue dito is kung naay lalaki gipatay ang iyahang anak sa usa ka lalaki, and then mo to gisisi ni ang Ginoo nga ikaw og tinuod pa kang Ginoo nganong gitugutan man nimo nganong dili man nimo patyon tong nagpatay sa kong anak kung love mi nimo. Ako lang ning gi-paraphrase, ako lang ning gi-shorten niya. Ang point sa Ginoo ba is wala nako giparusahan tong nagpatay si mong anak kay apil to nga tao love gyapon to nako. Like for example, ikaw pila mo may isuon bay? Tulo. Ikaw ra, tulo. Ikaw kinamagulangan. Sige. For example bay, ang comparison man gani magudani is kay anak ba, pero since wala man kay anak ibutan na to imuhang
duha ka manghod. Igsuon. Oh, for example bay, ang isa kay mo kay isuon wa ka kabalo nga kasibat day kada gabi kay mo atong diskuhan. Unya ang isa kay kay maayo kay sa iyang studies. Kung pangutanon ka sa Ginoo bay, okay, Mike, pamili aning duha nimo ka manghod kung kinsay malangit ani o kinsay maato sa impierno. Makapili kaya ka bay? Dili man ko unsay ko pagbuot nimo katong igsuon nga ang iyang binuhatan niya nga na ug nagpadayon siyang gibuhat nga kani nga na ug unsay yang mahitabo siyang life accept or check ko Pero kung ikaw bay ang mamili bay, makapili ka, dili 'di ba? Ang gibuhat ana sa katong sa Okay. salida nga shock bay. Duha man kato kabuk iyang anak. Ana siya bay nga sagdihin na lang na ako na lang. Ako na lang iadto sa impierno. Ako na lang ikuan. So didto na realize niya ba nasabtan niya nga ang love day sa Ginoo dili lang para ato nag-serve sa iya ha. Dili lang atong naa sa simbahan kanunay. Dili lang atong sigig ampo. But apil Tama. tong maunang dili to pamaibutan na to maunang dili pamatyon sa Ginoo ng mga terorista karon kay apil na sila karon bay kanang mga killer love yun na sa Ginoo bay. Wala ba tagabalo ba nga kanang ubang tao nga like dili Adventist di pareha to kuan nga mas maluwas pa to kaysa sa tuwa. Mo ning Na. ikadlo ka na actually nga like for example ako di ko maluwas tapos ang gatong tao nga na kuan like kay mabot ba yung time nga like example gatong sa cross sa dito crucifixion of Jesus Christ di ba ang gatong sa pikas matong kuan ura-urada na luwas dayon siya. Naay Mga pinakanindot ana nga illustration nga nadunggan ako anang katong sa cross ni Jesus Christ bay. Naay isa dito kawatan no tong nasiyan duha. Ang isa wala ni isa gimak siya. Kung anak ka sa Ginoo, dala inaog daw mi diri. Ana to isa kung ayaw pag inana kay wala ko'y nakitang asalaan ning tawhana niya. In short ana siya nga Lord, please remember me when Oo. pagma niya ana si Jesus. Karon dayon you are with me in paradise. Bay, ang question ana bay, kadto nga kawatan siguro wala to nakabalo og unsa nang Wala. Sabado. Kadto nga Wala. kawatan wala to kabalo ko unsay mga mahugaw og mahilo nga pagkaon. Kadto nga kawatan bay siguro miskag kayuntang kay sikat man kay si Jesus ato nakadungog gyud siguro siya sa pangalan ni Jesus pero Oo, nakadungog wala. kay di mo makasulti dito siya makasulti nga to wala siya kadungog sa kuan. Di ba? Di ba? Kadungog sa ato pero wala gyud siya mituo. Kaya Oo. kay nalingaw siguro siya siyang tirada niya nya wala to kasulod si ma wala to gahatag og tights bay wala to kahatag og tights Oo, pero wala. dira dayon bay Naluwas naluwas na, di bay ba? Mana, so kini nga mabot sa itong punto karon ba sa atong self nga sobra kay taga faith sa atong kuan karon sa church like every Sabbath magdag church. Pero sa wala taga sa atong sikreto sa atong kagulingon natin ginuhatan nga mo na ang rason nga dili ta maluwas. Mas maluwas pa tong tao nga kaulutan nga daghay bisyoso, daghay mga kuan tapos mabot ang time siya ang nasa langit kita na diri di daw ba kay no? nang kuan sa to Yeah, insulto ba? di ba? Man, makana bitaw ko na makana ko sa isang self like muni ko nga what if di ko maluwas tapos sila tong mga tao nga dili pareha na ko kung dili Adventist. Mas kulba ba sa to ang mas nakabutas ka maturan, mas kuan kita nga di maluwas. Nga na. Pero we are trying our best. Murag nahulog na ba nga ambot kanang kadugayan siguro nato og waves of flag kadugayan nato og keep sa sabat ba nagtuo ta ba nga ang ambot ba kaysa sa tradition magud ambot lang og naa ba ni sa uban sa Pilipinas siguro Na-change ni ang nga bay kanang na like na kuan ang thoughts thinking sa church like some pareha sa karon nga kanang wala ganing masimbay na. kanang maingon ba nga kanang dapat ha dili juga makisama sa mga tao nga dili pareha nimo kuan kay dapat lahi gyud ta nga lahi gyud ta nga sa bana community dapat ipakita nimo nga pinili yuga pero bay sa panahon ni Jesus Christ bay May kinsa huyo-huyo ba siya sa mga kuan? wala siya naglikay sa ato ang kuan karon ha Oo. ang injection sa ginikanan sa to is maglikay sa mga dili mayong tao pero si Jesus Christ during sa iyang ministry
katong mga gilikayan nga mga tao kinsa man to katong mga nay mga leprosy, di ba? Oo. Siya mismo ang miadto dito bay. Siya Naghugoy-hugoy. mismo. Tapos Oh, nya. magkano ba sa mga leader, like, sa mga, ay, lahat doon ho na, like, sa mga elders na yung mga, kuan ba, ng treatment sa kuan, tapos, nas like, ano, sa rank, yung anak, tapos maabot sa church nga, special kay sila, yung anak, special sa church, sa lunch, tapos ang uban member, naradria, mana yung usahay, makakuan ko ba nga, sa una, Jesus Christ, nga kuan, nagikuan yun sa mga tao. Tapos karon kay mo na anay pinalabi, na anay pinakuan. Kani si kuan kay kuan ni siya kanang president or kuan diri ni siya kuan. Nga na. Pag kana imong ano bay, public school ba ni imong ano, imong Public school ba? ang ako alang ko ano, pag maabot mangug ka sa I don't know ha sa experience atong mga tao nga naa lang gyud sa sulod sa Adventist community, Mm. no? I don't know if kato whole life kato mga tao ba nga whole life nila nara sila sa sulod sa community pero kato mga tao bay nga naagikan sa sulod sa community unya sa ilahang at some point silang kinabuhi na-assign sila gawas sa community murag daghan kaayo makita bay nga daghan kay nimo ambot lang ha for example sa ako Mm. nako sa gobyerno ron Mm. sa naman ni bay yaga hadlok tong gins ade Nga nakita ba like di ba? Kuan ba kanang daghan kay kung makita ba siguro sa kadagan-daghan nga ay daghanang maligsan ani nga mga istorya magaling nga na ba nga di ta maka-judge sa ubang tao kay kaning like example sa school na kung like ang ilang pagtuo kay maluwas like lahi po sila kon ba nga ang ilang na maluwas po sila tapos kita lahi po tag pagtuo mo na nga dili na to ma-judge ang ubang tao. Gani bay sa naman hapit na ta 1 hour we are at the 47 minutes na lami kay di undang bay lami kay mong topic karon bay pero ano mo yun na like all good things must come to an end tama ba ako ingon bay pero Tama. bay for example bay kung naay mangutana nimo nga given ha nga naa ka usa ka kabatan-on or nga tao nga nagdako sulod sa church unya karon sa imong situation nga nalayo ang imuhang kasing sa church tama ba kumiyon ko nga nalayo na distansya lang Nagkuan, gamay oh kana as someone ba nga gikan na sa sulod unya niabot karon sa nga na distansya sa church if naay tao irregardless o if Christian ba siya or atheist siya wala siya kailagwan if naay tao mangutana sa imo habay nga Mm. nya unsa gyud ay meaning sa gugma unsaon nimo pag tubag sa ihabay Ingon ako nga siya nga kuan o gugma. Lisod kay kuan like ang No, gugma no, no. o define mo siya. Lisod di mo siya kuan kilala yung utog kuan ng gugma. Dala siya meaning. Dala po siya kuan sa tao. Mana like example na tao nga mo approach sa imuha sa tao nga kuan. Unsa ang gugma para sa imuha, di ba? Maba. Unsa imong na-learn about sa love bay nga gusto nimo iistorya sa tanan sa tibuok kalibutan sa tanan tao I think it's unfair. valid tanan atong tubag diri bay so unfair Magaga ba usay unfair yes sometimes nga na. Siguro sa tao po siguro sa tao nga kuan. Sa tao nga nakasalamuhan nato everyday. So ma-compare nato ang tao. Dahil ako observant ba ako nga tao. Like ginakuan ako. Like example sa church, ga-observe nga kani. Mao ning rason nga no wala nagasinabot ang church. Mao ning kuan tungod kay siya wala simba. So mo na nga yeah. Lisod kayo. with regards to that bay kana unfair how para sa imo unsa man ang fair or buta na to
kani ato Worldly lang na ba manigi yan? Di na kuan but sa kuan. Sa worldly lang siya nga mag-ingon kang unfair good ang control. Like kung ano sa Ginoo wala gyud kuan. Kung sa Ginoo wala para sa Christian na imo bay, Christian. what is fair nga love or healthy nga love? Para sa kuan kanang healthy like kuan. Anong like conditional unconditional nga kuan. Kanang may ubang tao nga like let's just say mo help sila tungod kinas like gusto kuan sa imuha or gusto sila like mo help sila tungod kay gusto sila mo sikat sa ilang name ang ana ang mga kuan against kay ang ana ang mga kuan nga like So, mag-sharing ana pictures tapos i-post sa kuan yeah magid na no? Kay di na to malikayan ba nga bro, superficial na lang kita karon bay kanang eternal na lang kayo ba? No? mm Last atong naisgutan ang imuhang how would you define love sa imuha personally. Now, how does unsay tawag ni kaning ginaunsa nimo pag-relate ang kaning word nga love sa imong espirituhanon nga aspeto or in short sa Ginoo, unsa man ang humanaman ta sa personal, unsa man ang love para sa imo when it comes to spiritual aspect, most especially sa church nga imong na experience karon, unsa di ay unta ang love nga gusto nimo makita ang kuan para in sa kuha ba no ang love nga akong nakuan is like faith love and faith are dapat deeply connected di ba love without faith wala gyud siya so dapat love na gyud siya faith connected na sa duha then I come up to myself and naka-understand ko nga love more clearly to my like for me relationship sa Ginoo especially karon nga like mag nakuan ko sa church na layo siguro gano nagyapon ko nga Lord help me in everything ako ginaplano sa akong life sa akong kuan sa para sa akong future syempre gikuan gyapon ko sa Ginoo then love yeah makaingon gyud nga love is unconditional gyud siya dapat wala siya kapalit dili siya wala siya nagbase sa or how good I am but who he is sa Ginoo kung unsa gyud siya Ay, salamat kasi mong panahon nga imong gi-spend sa imo ni gawas diri sa kuha nga gamay na lang daw ay imong storage. Pwede rin nimo i-delete ni bay ha kay na-save po ni siya nga footage sa kuha. Basta nasib ako po na sa kada ni asa upload. ko po Oh, nagpa-upload siya na-save ni si imo ha. Na-save po ni sa ako ha. So, mo ni nakanindot sa kani nga Riverside. So, bay salamat kaayo bay sa imong pagtudlo oo sa mo sa imuhang mga definition sa love. Akong na-learn salamat po karon sa nga pag-invite ako Adre Bay sure bay. Akong na-learn karon bay is love is taking care of yourself. yeah Love is faith. Kana yun siya. right Mag-uban yun na faith ug love. connected deeply Ug, connected yun na sa duha and most especially, love should be unconditional. Like, tama wala kapalit yun walay kapalit. you don't need to Grabe, ask grabe. daghan po ko i-share pero yeah, that's ang butang Pwede, mag-end pwede man ta mag part 2 siguro rin, ba, no? Sige. So, bye. Again, salamat kaayo and sa ato ang Little also Fam na ba kay ikabilin nga last words. Last words? Parting in the words. last words salamat sa pag-invite na Audrey a little faith and to our little fam keep on watching and listening to our podcast and I hope nga daghan tayo na learn sa atong ipang share karon and unta ma-open pa na itong una lahi matagkuan sa itong self pero yeah I hope nga bisag unsa pa nga itong country sa world sa kalibutan na lahi tag kan capacity ng ana so dapat natong unhaw na is focus lang yapon ta sa langit mo na atong goal Ultimate na goal. magkanon sa Ultimate patadri goal. sa kalibutan atong goal is langit yun Nao. So, bye. Salamat kayo once again, no? And now, sa ato ang Little Fam, salamat kay sa papakiguban ka na mo sulod sa almost 1 hour nga pagtabi. I hope nga wala to'y pulos nga pagkaistorya, no? Kay kami lingaw kay mi. I hope na lingaw pud kay mo sa amo ang naistoryahan. And
You can check out more of our episodes. We are naami sa mga different platforms. We are in Facebook, we are in Instagram, at TikTok, naami pod mi sa YouTube, and of course sa Spotify. Bisan asa na you can search Little Faith or Bonfire Sessions para makapaminaw sa atong mga episodes sama ani. And murag panahon na siguro ni para atong ibilin na ato ang pinaka-famous, pinaka-strong nga tagline sa tibuok kalibutan. Lil fam, always remember, all it takes is a little faith. Bye-bye.